Update. Ato rin nawon ang lakaw sa panahon sa mosunod pang takna gikan karon Weather Specialist Janina Marte sa Pag-asa Magtan. Ma'am Janina, mayong hapon. Mayong hapon, Ma'am Aida, o sa itong mga suking tipaminaw matong latest weather update. Lagapang kita ginamonitor na LPA gawa sa itong Philippine Area of Responsibility, and as of 2 p.m. nananid din ha sa may 1,550 kilometers silang bahin sa northeastern Mindanao. And for the next 24 hours, nakita ni nato nga na ay taas na tsansa na may himong usa ka bagyo. Ug padayon gyapon nakapektar kining trough or extension aning LPA dinha sa masilangang bahin sa Mindanao. Ug para naman sa tong weather condition dinhi sa may Central Visayas, makasilati gihapon kita aning panagsang madag-umon ngadto na sa madag-umon nga kalangitan nga nalay tsansa ani mga mulalabay na pagulan pagpanugdog kilat dala ani mga localized thunderstorm. Wa pod gihapon kitay active na yellow warning mo ang tibok Visayas kay makasinati gihapon og hinay ngadto na sa kasarangan na paguro sa hangin na magumikan sa silangan ngadto na sa aminang silangan diin atong kadagatan na magpabiling malinawon ngadto na sa kasarangan ang kahinta. Dinhi sa Sugbo atong kadagatan kay nay pagtaob unyang alas 6:10 sa gabi ug mohunas kini unya sa launa say sa kadlawon. Temperatura nato magduwa kini sa 27 ngadto na sa 33 degrees centigrado ug atong haring adlaw kay mosalop karong alas 6:01 sa gabi ug mosilang kini ugma sa alas 5:21 sa buntag. Ug matong latest weather update gikan dire sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan kini si Janina Marte mayong hapon ug daghang salamat. May nga pa rin salamat. Weather Specialist Janina Marte sa Pag-asa Magtan. At oras alas 5:48 na sa kapunon naharang sa Bureau of Customs Port of Cebu ang duha ka container van nga adunay karga mobalor og 1 or 11.6 milyones pesos nga illegal nga sigarilyo. Ipahigayon ang physical examination sa BOC sa 40-foot container van ug lain pang 20-foot container van nga adunay 1,500 ka mga master cases sa kadaiyang klase sa illegal nga sigarilyo. Sa inventaryo, ang usa ka master case adunay 10,000 sticks sa mga sigarilyo. Sa naglahi usab nga operasyon na sakmit sa BOC sa Mactan Cebu International Airport ang 200 ka mga undeclared signature pads para sa vape devices ikan sa South Korea. Mato ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, nasakpan nga ang bagahe gikan sa maong langyaw na kadidad og 66,000 pesos nga gi-declare nga electronic customs baggage declaration form apan way mga permit gikan sa regulatory agency.